Nominado ang pipila ka mga Sparkle artists sa 36 Awit Awards sa managlahi mga kategorya. Nominado ang sugbuan ng Power Diva, Jessica Villarubin, ug ang bulaan ng singer nga si Hannah Priscilas ubo sa Best Performance by a Female Recording Artist. Lakip sa mga nominado ubo sa Best Collaboration si Asia's Limited star Julian San Jose, di nakaduet niya si Christian Bautista ug Gary V. Napawaw og napaheart ang mga netizen ni magandang dilag star Helen Budol human gipost niya ang iyang birthday photoshoot. Daghan ang nakadaig sa aura ug mipaabot usab ang iyang mahigala og fans og birthday messages. Anak ni Yasmin Curdy nga si Ayesha kinsa kanunay nga makita sa social media pinaagi sa iyang vlog ug dayag usab ang talento sa pagkanta, pagsayog, pag-acting ilabi na sa pag-hosting suportado sa iyang inahan. Walay pagsupak si Yasmin kung ugaling sudlo niya Ayesha ang kalibutan sa show business. Di matago ang excitement ni Kapuso Yasmin Curdy alang sa world premiere sa iyang bagong Kapuso project nga The Missing Husband. Magsugod ang istorya sa banang Anton ug Millie human sila mabiktima sa scam. Dungan tangatangan ang world premiere karong Agosto 28 sa GMA Afternoon Prime Time.